Unsa naman ako manghud oy? Nawa na ko sa kasing ko buang na gid ni. Hala luuyan na gid na ako manghud oy. Asa na gid si buhok oy? Tak kaluyon kasi Ginoo bang maayo kuya, di ra nga kuya ha. Ay glakaw kay magluto pa kog pagkaon nimo. Sa wakas, nakauli na dyan ko sa akong lugar ang gipanganakan. Kumusta na ako mga barkada, no? Pero siyempre, kay gikan matag Manila, dapat Tagalog kita diabay. Let's go! Kauli, hindi na mula ko. Ikan, binig Manila, basig nani pa sa lubong ba? Hoy, pre! Kumusta, pre? Pre, dali sa pre, lingkod siya, pre! Talagang ko kasi, sagpa gyapon. Ang ano, sakit gyapon ba? Pero ganyan talaga ang buhay, pre. Matay, pre, dugay kas Manila. Magyapon ka ni Regios. Ganyan talaga yun, pre. Kasi sa Manila, pre, masarap ang pagkaon doon. Ah, grabe po, no, pre. Isa pagkakatoy sa Manila. Ganit, Tagalog naman ka. Lason po gano'n. Ah, grabe, sabi mo, pre. Imo mo kung bulabogon, pre. Tisting rin kung Tagalog, gani. Kung angayan ba ta? Na! Huwag yung angay, pre. Huwag yung baboy nga hybrid. Hinaway, bugay ka, pre. Kung manay ko nang hinaway si mo gikan sa unang tod karon nakabalik na lang ko unggoy lang gyapon ka. Grabe no pre, maninood mabuga pre. Lain pa ato pre, putlon sa tong istorya to pre kay ato pa rin ko pre, gimingon jud ko to pre. Nya unya lang ta magjam-jam. Sige pre. Salamat kay pre, sige pre. Sige pre. Ay sa pre. Hey! Na, wa gid siya kabalo ba nga si Jiko nabuang na. Uy, musta naman ka oy? Uy, nakauli na day ka? Uy, karon lang. Kay Lisa, nangita akong Jikoy ba na yung manghod dito? Oo na, dito. Ako kayo itong gibihan dito, kay magluto sa ako. O sige Lisa, aton sa nakuha. Dali sa ko. Grabe, ito na ko na yung nanday. Mau man yung balay na Jikoy o. Gimingaw na Jikong Jikoy ba? Aton sa nako, bi. Koy! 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 Jikoy! Uy, Koy! Naroon man di ka diha-day. Gusta naman ka, Koy? Aw, okay ra. Ali diri ali. Wasak buhok sa buwang oy, rigi-rigi naman. Ano man para tuyaks ba? Lingkod sa lingkod. Cuyak si Munong, sobra pugi ka cuyak sa kaging naman kay na. Ingana mo na basta magsulo ka. Wag gyapon ko usapan, may chuyin-chuyin tirada gyapon. Always man na. Lain pa ato ko ba? Wala kay pagkaon ko, gutuman na ako koy. Ha? Pagkaon? Kaya lang magkuwas ako. Kaya lang ha. Dara yung pagkaon. Tama, ganingar dito. Dara. Kain malaginig baho lagi panos ni. Buang kang lami kay na. Sa nene pati baho ko ani koy. Ingana na nagbaho, pero hasta ka nang lami ah. Sa man ni koy, mura man nigtaay oh. Tilawi lang kayo, no. Sige nga, kauna na. Sige, kauno na na koy. Ano nanggal? Lami no. Kita koy, pero lami juga siya koy. Pero time sa kuya, kaya ato sa kulito kaya palig og soft drinks, kaya murag binggi mo kontiyan. Ha, salamat ha. Ayo. Ila mo kuha ni bay. Uy, damulag, ikaw na. Uy, Buskinsin, ikaw na ina. Musta? Buskinsin, ikaw na. Basta ka nabot. Karon lang gyud gikan Manila, gikan buko dito ila Jikoy. Naitaw diri? Oh, naitaw diri. Unsa di palito nimo? Soft drinks ba kay gipakaon ko ni Jikoy dito sa tuyang gipakaon bahok kayo. Na. Ano kabalo nga? Patuliling naman to. Sino tuliling? Now, pati ka lamag di ay. Kana si Jikoy magluto nagtai. Pakaon kutob sa mga dito. Ito nag ta itong kaon. Nana po ko na biktima.